Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes pitsa 9 na, buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon ang pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Department of Agriculture ipahunong ang pag-label sa gipamaligya nga bugas sa merkado isip premium or special. Kanabi tayo butang bitaw nga premium nya special. Doon na labay butang mahigala nga 20 ang bugas. 20, 20 bugas kilogram ana. Nya butang dito mahigala gamay kay 1/4. Sana yung kalaki ha, may gani madugay butang nga 1/8. Pagtagad ron mga kahigalaan kay wag yun matuman tong bugas nga tag 20 na unya karon mga higala og atong ipadayon paghisgot ning service mga senatoriables. Naguna mahigala kini Stulfo, gisundan ni Bong Revilla, ulos gyud ni mga higala mga TV personalities, kini usa artista gyud mahigala sa kini si Bong Revilla, daan naman ning naa diha. Onya sikat-sikat man sad ni ang sunod mga kaigalaan kini yung nasod sa survey nga posibleng mudaog si Willie Revillame, ha? Unsa man kay gusto sa mga Pilipino tungod baka ni sa kuan, ha? Di pod nato makaingon ta nga naunsa naman ito mga butante, ha? Pero basin pod baya og kaunahon na ta nga mga butante no murag nagkuan na siguro ni nagmatuod na gyud ni siguro sa kini ni ang grabe nagikalisod sa panahon. Tungod sa kalisod sa panahon, mahal ng bugas, mahal ang bugas, barato ang kupras. Unya kinini ang panginabuhi, perting lisura, dapay panarbaho mahigala nga igo-igo lang sweldo, wa mo increase ang sweldo pero mo increase ang kinini ang contribution sa SSS. Diya pa mga higalay PhilHealth, zero subsidy mga higalang PhilHealth. So tagkadaghang problema sa kalibutan, tingali naghunahuna lang mga tao indekin nga maglingaw-lingaw na lang tamay na po na malingaw tamang tanaw sa mga senador ibutan ta na swili diha. Siguro hunahunaan sa mga tao nga unsa may pagtuo kanila magbutang tag noon time show diha sa Senate. Paminaw siguro sa mga tao nga mura kuan naman gyud daghan naman problema may na siguro nga naa na lang po yung mga artista makita na to sa Senado. Naa na may mga artista na po yung mga host nga naa diha, ha? Duda ko mga higala tungod ni kalisod indekin. Makaingon makatungod sa kalisod no. Na naman gibutangan naman nato na diha. Na kompleto na gyud. Gawas mga higala nga na nato daan sa Sibong Revilla, sa Silito Lapid, nanandaan din ha. Sa gilid to sa Tito Soto kay medyo doon naman to yung mga pansad. Kiniswili no, paano yung pribahi mahigala usa kay kalaki ini, no? Basin og mo co-host na po ni siguro dito or sa ba, ha? Na naman mga artista na kinahanglan na po siguro host.
Noon time show na yun ding mahitabo ining Senado ini. Di ba kan itungod po sa kalisod mga kaigalaan? Nga ang mga Pilipino inday kin tungod sa kalisod sa kahintang sa panahon. Pating lisura, ha? Unya, ang ato mga higalang panarbaho, ang atong income, di pa mga higalay, daghang problema sa palibot. Unahon na sigos mga tao, sige, aron nga di lang puta ma-stress, butangan ta na diha ang Senado o kinini ang host sa noon time show. O pagtanon ni mo suwili ka Rebillame o sama imong himuon sa Senado, basig mingon siguro na maghimo ta to wawawi. Ato ni pagtagad ron mahigala kay tuwa narabas na nag-ubang-uban na sa si Robin Padilla dito ron ha. Aguroy maghimo makatag pelikula ini dito. Ato na ni agi katawa-katawa mahigala pero delikado gid padong yun dito ha. Mahalin gini mo ang pelikula kay na mga ngilngig ko na si Robin Padilla, naa si Bong Revilla, diya mga higala si Lito Lapid, ha? Unya naa si Willie Rebillame. Ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw pero porbida no. Sa kay may tabo sa Senado ining kalakiharon mga higala. Kini guban pa masgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Now sa pikas bahin may gala padayonon tagamay ning atong hisgut-hisgutanan may gala labot sa survey. Kay kini mga higala na dumaning Disyembre nga survey mo ni pinaka-latest nga survey sa SWS. Unya tungod sa kadaghang issues nato lagi no. Ba tabunan ginato ning mga uban nga mga hisgutanan ha. Kay og dunay mga mutumaw god nato mga higala nga mga issues og labi na dunay mga reports ato man mahigala unang biyaan ang mga issue depende lang unsa gidak-on gyud mga higala. So atong balik-balikan kining survey kay na may survey may galas mga senatoriables base sa SWS daghaman ni mag-survey ron pero kani ako basihanan kining SWS lang kay kining uban mahigala lain-lain man lang ni no. Kinini ang nagtuo ko mahigala nga kuman gawas man ni mga survey firms mga kaigalan ang uban murag buhay-buhay man sa tingali ning uban. Ang uban pod buhi-buhi sa dugo nga kanang una kadto survey kay. So ari ta may gala sa naandan lang nato sa ang SWS mga sukid tig paminaw. Sa SWS survey mao ni ang mga kuan, naibaw man ko nga nakakita naman mo ani but ato lang ning isgutan kay ato maanalisar og maayo mga higala. Kay sa ako nang giingon kini karong impeachment ni Sara Duterte Carpio di ni madayon. Kay wa naman human mahigala sa kini ni ang mga Misa de Gallo na human naman to Misa de Gallo karon ari na punta mag-ihap sa Misa Novena ng Santo Niño. Mahuman gani ning Misa Novena ng Santo Niño unya wa gyud impeachment nga ma-file wa na gyud. Kalimtan na ginato ng impeachment kay. So, og dunay mga plano, next year na pod. Next year na pod. Kay lisod man sa kay tanugan nila ni kining impeachment karon nga tulo ka impeachment complaints nga gi-file. Unya ningon man nga duna pa ikaupat, wa may ikaupat na file day. Ula gyud. Bisan pag dunay ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, unya why 1/3 votes, wa na gyud malisod na. So karon unang Misa Novena wa man, no? May tabuan kung gusto mo file, ilan naman yun i-endorse na lang yun. Bahala og way 1/3 votes. Kay otherwise, mingo man sa mga tao nga, ang mag-inyong katulgan na diha. So, i-endorse nila unya, mamatay na doon na gitawag og natural death. Kining maong impeachment. Kay inig-endorse ini nga to sa speaker, ang speaker mo endorse mga higala ngadto sa House Committee on Justice, unya maabdan sa oras, mo nagingon namatay sa natural death. Dili gani ni moagi inday kin og voting na. Paminaw ko di na. January 13 mobalik ang session sa Congress gikan sa ilang Christmas break. Makasyon pa to mga congressman, mga senador Lingaw-lingaw pa to sila kasamang kay labi na tong uban nga morg daghang nada mahigala mga pinaskuhan. Nakadag pinaskuhan gikas Malacañang tong uban. Anindot kayong surusuroy kay So, January 13 pa mo balik. Unya, kinini ang crucial ini, ang sunod ng eleksyon, kay naman, mabutang ni na mamingaw ng impeachment ron. Ang sunod tuig, mapabot na tag 1 year. Una pa mahigala,
mapwedeng mafailan si Sara Duterte Carpio, Vice Presidente, og another impeachment. Kay lisod, mapwede ilang tanog-tanogan ni karon, dili nila i-file day. Dili nila i-endorse kadto sa House Committee on Justice. Ang manughuton ng eleksyon, human sa eleksyon, unya na i-file Mayo, Hunyo. Hunyo, mulingkod ng mga bagong kuan, ato na July i-file. Mahimo ning katawanan, ha? Hangtod karon kining tulo ka impeachment complaints na apa mahigala sa Office of the Secretary General ni Reginald Velasco. Ngano man nga pa man i-endorse ngadto sa speaker? Og nagdali man kaha ngano pa man i-endorse sa speaker? Mo nay pangutana? Estratehiya ba ni or unsa ba? Nya karon ang sunod nga election akin 2025 importante kayo kay mao man ni ang mo serve as judges. Inig impeachment proceedings unyang sunod tuig ni Sara Duterte Carpio. Ang bagong set of senators. Niyan ang bagong set of senators, makonbikto ba si Sara ana or dili? Straight to the point. Remember, kinira ba mahigalang midterm election, kana mga higala mo ay panahon nga gamhanan pa kaayo ang presidente. Inighuman sa midterm election indekin, inighuman sa midterm election, mahimong limdak na ang presidente. Ha? Mahimo na. Sa karong eleksyon at tunga man ang mga local officials mo follow gyud ka. Sunod ka gyud kay delikado man. Inig sunod eleksyon, mahuman ng 2025 election, 2026, 2027 magpaabot na para sa 2028 wa na. Ang uban di na maminos presidente. Ngano man, presidential election na may mosunod. Kung presidential election, pwede naman kamulinya sa lain nga mga mudagan pagka-presidente. Straight to the point. Mabahi na, no? Pwede magminsa nga, di na may kay maminaw bumbong kay hapit namang eleksyon. Kunya, di na mo maminaw sa Malacanang, kinsa may kandidato sa Malacanang. Kunya, kinsa may kandidato mo bangga. Ang uban, mulinya naman, kay numdum mo sa una may gala. Daghan na may mga kandidato mo kan. Mga to na ka mo pasilong. Kanang ubang mga senador, ang ubang mga local officials, ang ubang nga mudagan, o mga local positions, adto na mo pasilong kung kinsa to ilaing mga presidensiables. Ibutang ta lang by 2028 mo Dagans Martin mo kandidato panalitan sa administration. So napoy mo linya niya anak nga mga senador. Ang uban sad mudagan Sara mingo pod ari laming Sara pod mudagan. Mabahi na kay doon na may ulo. Doon na may ulo dito. Mudagan pagka presidente kay presidential election man lahi man karon nga midterm election. Malkansi ka man gyud kay doon na i-endorse may galas presidente. Nya kisa may mo endorse sa Pikas. Ang former president mo endorse medyo malkansi man gyud o dili gyud ka popular medyo malkansi ka kay may kwarta mahigala. Lahi magyutong sitting president ka. Nya mudagan ibutang talang mobalik mahigala sa Lini Robredo doon na poy mo linya nga tong Lini, ha? Nya mudagan si Isko Moreno ibutang talang mobalik. Ana poy mo linya nga tong Isko. Inana na mabahin-bahin na. Karon di pa ni mga higala mo na karon crucial kining eleksyon nas 2025. Onya kini ni ang mo po ni ang mga judges onya kung di madayon ang impeachment ni Sara karon ang impeachment by next year kini may judges. So kinsa may nag-una? Di ay Erwin Tulfo. Number 1. Number 2, Bong Revilla. Sayawan, wa pa gani mo sayaw nig budot sa ni number 2 na. Mo sayaw na nag-ipiti-ipiti wa na. Duda ko mo number 1 na. Kaya ikatulo may gala Bongo. Nagtay si Bongo o si Pia Cayetano. Kay bawa naman mo ani pero ako lang gibasa kay ato man ni analisaron, ha? Pila kabuk ang kang Marcos ani? Pila kabuk ang kang Duterte, ha? Nya pila kabuok mga higala ang matawag nato ang kang LP. Kaya di man naman kaya na mag LP gyapon day nga naman ang mga pink, naman ang mga yellow, o man mawa ba? Di la sa modas color kay medyo mura og sama ni Bam nila ni Kiko. Di ka mo pa ilo-ilo ron og mapapingping kay mura magkag makuan ka. So imo na independent. No, mo na gidaganan indikin. O man magdag LP sa si Kiko ron og si Kwan. Bam. Kanang ila strategy po na. Strategy po na. So sunod may gana nagtay si Cayetano og si Bongo. Unya ni sud number 6 mahigala si Ben Tulfo. Is Ben Tulfo wa man i-endorse. Wa ni i-endorse og kwan. Kung atong analisaron ni siyam kabuok ang Marcos allies nga nasod diha. Ang kandigong tulo nga nasod. Ang sa LP medyo way nakasod. Si Kiko og si Bam mao ni ang saligan unta wa man makasulod.
Pero di pa nato na masiguro kay basig musaka pa sila. Ha? Kay layo pa ba magsugod ang campaign period. Basig musaka pa si Bam og si Kiko. What ka kay bao? Og ila ba kang mabira si Abibinay? Isa may ilang birahon din ron niya puro sa mga ligon day. Ligon in the sense nga sikat tawa. Nagtay si Bungo og si Cayetano number 3 og number 4. Unya number 5 Soto, Tito Soto, lisod man imong birahon is Tito Soto day. Imangita gyud kaniron kinsa may itong birahon anak nga matagak ha. Aron magkasud ka. Nakaroon panahon na dagandagan kag senador niya medyo alanganin ka ay nalagyod tagdayon. Di man kaning nanagan pagangilngig aning mga ngana. Yo. Di god ngilngig manarbaho siguro pero ang mga ngan mahigalag kasikat na amang gyud god. Bintulfo ikaunom. Ikapito Lacson. Sao man na? Ikawalo, Pacquiao. Di po mapildig basta-basta ni Pacquiao. Daghang rabang kwarta. Unya, ikasiyam na nagtay na ba da es Pacquiao si Willie Rebillame? Murag maaligre na gini kay kini si Willie Rebillame. As Pacquiao daan naman na diha sa Senado. Si Willie Rebillame musod ni medyo junior siya ni Pacquiao ni kalakihan dito sa Senate. Pero mag-host inday mas master ni si Willie. Nya si Pacquiao pwede po iyang himuong intern sa hosting. Kaya doon naman programa po man ni Pacquiao sa una nga manghatag og kwarta nag-host man sad ni. Ay kini si Willie Rebillame mauman sad, ha? Duda ko kadugayan ni Ron mingon nga ngali na siguro to magkuan tingali kana na ang maghimo siguro og kuan. Di na tingali ta maghimo og kana na ang seryoso siguro programa manghatag og kwarta nya mag-vlogger manghatag kwarta maghimo ba kag show ana murag natakda na ganyan ni Martin Romualdez nga maghatag-hatag pud og kwarta. Si Manny vlogger po ni sig panghatag og kwarta nya si Willie pod Kuya Will ha. Basta alegriha ining kalakihan no. Onya tiyanawahan na paisunod. Sunod ni Willie Rebillame Binay. Kinis Binay pwede ning ilang tripingan day nga kinis Binay matong birahon. At kisa man itong panit, ano to, kisa may pwedeng birahon, ano, nga matagak sa 12. Kay 12 may kuhaon. Pero Binay, number 10. Number 11, Lito Lapid. Kinis Lito Lapid, number 10 man, pwede ning birahon, pero medyo, morangkada niya ni artista ba ni? Hindi pa ni madali. Unya, ika-12, sus, kini ika-12, may gala nagtay, tulura ba kabok, nagsinikhanay, pulos ligon. Camille Villar, di man na ba, dali ni mo. Camille Villar, bagong buhay, bagong... Sa laban na kong tingog mahiga na. Sa to iyang kwan day, bagong buhay, bagong kwan, ha? Camille Villar po, ha? Pinana pa, Camille Villar, bagong busis, bagong buka. Medyo, lahi niya kay bago man. Ang iyang igsuon, kuhan mo gito, nagdaog mo gito nga, si Mark tahimik lang. As kang tahimik kang Mark, ha? Iya yung gibarugan niya ang pagkatahimik, hantod doon, tahimik dito sa Senate. Tahimik si Mark, hanggang ngayon, tahimik pa rin. Pero in fairness si Camille, ha? In fairness si Camille, kakita magiging Camille dahil nga, kwan? Nga kanang musultis Camille, kamao ba taa ba ya? In fairness si Camille. Lahi tong Mark, kay katos Mark, tahimik kon man gito. Tinuod gito iyang pahinungdaw ni Mark ang tahimik. In fairness ining Camille, mantigo ni mata. Ha? Oh, mantigo na, kini si Camille. In fairness, ang problema ini ron, kay iyang gikansinikhanay, ika-12, si Bato de la Rosa. Nya kini si Bato di impresyon palupig, maningkamot sa di mahigala, kay mingo man sa itaga sa Bato. Onya, ya po si Amy Marcos, kay mingo po, ay may solusyon. ay may solusyon man, ha? Onya, ang medyo, kuan iniron, medyo natagak sa ilang Marcos, doon ay mga nangatagak sa iyang ipang-endorse. Ha? Kapyot mo mga higalas ba to? Lingkamot o kapyot, asa sa imi, nagilugay sa number 12. So, maningkamot ni sila karon kay nagilugay man sa ikadusi, nadusi ba ikuon, ilang birahon kasi Abi Binay. Medyo madadanig birahon tingali nga. Kinis Binay mo ito birahon.
Isa pa may lain nilang birahon. Kini si Lito Lapid, medyo pwedeng birahon pero medyo lisod sad. Nga matagak. Kisa may ilang sikaran nga matagak. Kisa Manny Pacquiao, di man yung palupig. Pagkalisura day. Kini sa Bungo, di naman yung madakay. Kini sa Bungo, nagkaservisyo masan eh. Inanianak lang sa Bungo mga kagilaan pero nama iyang malasakit. Grabing tuyo ka ng Bungo eh. Nya kini si Bato, inigsugod sa campaign pero maningkamot po ni mga Duterte nga mga Duterte loyalist, nga ilag yun butaran si Bato o si Bongo. At least magkasuod yun duha kay og ma-impeach sara ini ka next year. Kisa may ilang mo senador dito nga maka laban-laban. So kato mga Duterte nga mga followers, siguroon yun nila nga makasuod si Bongo o si Bato, at least. Nga kini mga tulfo kay musuod man yun. Bisag kini si tanawa, kini si Erwin Landaan day. Doon na isyo ni gawas ng isyo ni Erwin ron. Labot sa iyang identity pag-apply niya dito visa sa Amerika, ni gawas na kana. Number 1 nga si Erwin Han, ni gawas ng isyo. Inigabot sa 2028 nga mudagan ang mga tulfo pag president. Makikuntang Sara, makikuntang Martin, manggawas na ng baho. Kay lahi man ang mudagan kag senador lang medyo lahi. Pero mudagan kag presidente lahi na po nanduwa diha. Unya, gawas nga sa ika-12 nagsinikhanay, ang ika-14 nagsinikhanay pod. Kay asa 14-15 na Kiko Pangilinan, di si Bam Aquino, di si Sayes naman, si Binhor Abalos. Ningkamot naman taon ng atos Malaysia may galan ni kuha ni Alice Goo. Katong niingon nga, ikaw si Alice, ikaw talaga. Askang mga liguna ron panahon na, kung nagplano kang mudagan kag senadoron, imo lang ipuspon imong plano sa, tanawa, si Franz Castro, dagan man din niday. Tuwa yung taon sa 25. Nya po sa Arlene Rosas, ni dagan sa diay, tuwa yung taon po nita sa 62 taon. Lagi katawa mga higala, pero ano tayo oras, gisinyasa naman ko rin kisos minya. Unya na nato ni padayon mga higala, kibida. Unsaon ka na to ni, maghimo ka tag noon time show ini dito. Kay ni naman si Willie Villame, tayo na ba Manny Pacquiao. Magsabot siguro silang duha tingali, kay naman si, nag-host man yung mga programa day. Si Manny Pacquiao, so magkuha na dito. Manny Pacquiao o si Willie Villame, as kang ilngiga ini, sao naman lang nato ni ron, murag ang mga tao siguro no, murag nakakita sa mga tao tali nga laay naman kay ning atong nasod murag daghang problema, may siguro og malingaw-lingaw na siguro ta, may siguro og dunay ko hip hip hore. May pangampanya siguro Willie Villame dahil siguro duwa dire hip hip hore, hip hip hore dingi katong pira o bayog. Nahala, mga higala, unyan ta magtiwas. Akos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon na sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalay ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak, RMN.